Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, maunay kahimtang sa panahon dire sa lungsod sa Matalom. Hunong natuguan guys, pero himbalik siya. Murag himbalik na bising init-init na to, pero himbalik ug uwan dire sa lungsod sa Matalom guys. Okay, maunay kahimtang nya nagsugod na pog hangin-hangin. Medyo may hangin na pagbalik nga murag bagyo naman pod. Okay, ako mang hinaot nga magpabilin ta sa nga to ang safety nya di ta mo katong naapa sa akuan sa evacuation center. Magpabilin sa lang ta kay medyo mo continue ang bagyo dire sa atong lungsod, dire sa lungsod sa Matalom guys. Good. Okay na, sige nag-uwan guys. Imbis ganina hinghunong to, pero nagpabilin gihapon. Ang murag mo continue ang bagyo guys. Okay? Ako mang hinaot nga safety ta o kuan. Iwas ta sa kuan. Iko PP live diri sa Municipality of Matalom. Okay. Monig kahimtang sa tong panahon diri sa lungsod sa Matalom, Liti, Philippines. Magpabilin ang atong pagkuan guys sa tanang taga Matalom nga kuan. Ako mang hinaot nga walay mga disgrasya nga mahitabo diri sa atong lungsod. Iko live diri sa Municipality of Matalom. Ang pagpinabangay sa katawhan maoy pag-iwas sa mga disgrasya sa panahon sa bagyo dire sa atong lungsod. Iko PP andam mutabang sa lungsod og mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, nagsugod na po guys sa ato mo ni kahimtang dire sa lungsod sa Matalom, Liti, Philippines. Unya today is Saturday, October 29, 2022. Good luck og happy Saturday kanatong tanan dire sa lungsod sa Matalom.